Hi mga karonbel! Yeah! Nay mangga, pasalubong sa bana, tag-80 ra. O, unsa pa yung ipaabot? Palit na! Barato karon, di ba? Gwapa kaayo, mas gwapa pa nako, mas gwapa pa nimo bitaw, mas gwapa pa gyud ka. Yeah, so nahuna ninyo, tamis ba ni? Oh, pwede sa imo ning tangtangon ang kaning tumoy ug imo simhuton ug mahibaw-an nimong tamis pa. Ug para mahibaw-an nato, ato nang lamyon. Lamyon mukaon na ta. Palitan sa bitaw nato eh. Bitaw na naay mangga nga ubano nga kanang kanon, kanang hilaw ba? Pwede kanon ang panit pero kani siya kay murag di siya okay nga kanon ang panit. Bitaw panitan nato eh. Murag kuan pa gini siya. Murag di pa kay siya lata no. Murag gahi pa ang buang kuan ang panit. So, kay kuan man nagpanit pa man ta diri, magchika sa ta. Bitaw na nangutana na ako about atong akong gi-shared post, pag gi-shared post na issue na pud. Gi-share ato na ako kay ganahan ko bitaw about atong sip-sip. O di ba? Bitaw na volley ko kay nay niingon nga ni anak ko nutong nagsip-sip nga ako kuno di kuno ko mauna. So, siya may nanabi ug siya may ni chika sa iyahang suod nga higala uban pa ang mga kasuuran. Yes, ang iyang kasuuran, nagchika sa laing tao, nasa kong luyo. Katong, kuan, nagkapundok ang mga katauhan, og na ako sa luyo, o na siya sa luyo, ako na ako sa tubangan, mauto, yeah. Na-volley ko, og ikatauan pa, di ba? Sakit no, pero okay ra. Laban lang, magpaubos ta. Patience is a virtue, og tilawan na nato, og wow! Tamis siya. Gaigahi pa siya, inigpanit nimo, di na nahumok, pero tamis, di kay na ka aslum. Pero, pag humana ako kaon, kay, ni kuan, ningilo akong ngipon. So, di siya ma-feel, wana feel sa kong dila, ambot lang, di pa ilain matag dila, no? Wana feel sa kong dila ang iyahang ka aslumon. Tamis akong dila akong natagamtam. Pero, gahi ang yang panit. O pag human ako gaon kay ningilo akong ngipon. So sa uban ani dili kuan bitaw kay kuan man siya, di man siya inaana nga kanang hinog na gid kaayo ba, di ba? Mangga mo diha, dinner na din ako. Happy dinner ninyo.